Gikalarma na sa mga health officials sa Mandaue ang minus nga ginakaroon sa mga kabataan nga ilang nabakunahan batok sa polio. Maong naghunahuna karon ang syudad ug pamaagi aron mainganyo ang mga ginikanan sa vaccination. Ano ang report ni Nico Serino? Kapin sa 17,000 ka mga bata sa Mandaue City ang gitarget sa house-to-house polio vaccination. Apan sukad malusad ang gihingusgan nga kampanya ni atong Pebrero 18, 15% pa lang ang nabakunahan. Matod sa City Health, sub-sub gyud unta ang paglibot sa kabarangayan apan may mga ginikanan usab nga nagpanagana nga magpabakuna sa ilang mga anak. Lain sab nila nga hagit ang kakuwang sa mga personnel maong andam ang City Health mudawat og gustong mag-volunteer. Kinghanglan, be vigilant yun ta. Pero kinghanglan di sa ta mo panik. Kay Luzon and Mindanao nanay polio. Ang Central Visayas, ang Butuanon, positive ang virus. Sunod simana, makigtigom ang City Health Officer sa mga barangay officials ug ubang personnel. Mag-umol sila og mga lakang unsaon paghingusog sa kampanya aron makabot ang target nga bakunahan. Hangyo lubo ang himuon aron agnihon ang mga ginikanan nga pabakunahan batok sa polio ang ilang mga bata. Ang tanod, magpauban lang ta, okay ra sa visibility. Ana gentle persuasion, ana na lang. Oo, pero ako pa nang i-present sa mayor. Dili hinuon puwersahan. Sa Marso 6 unta ang deadline sa Mandaue City aron makumpleto o bisan 95% lang sa kapin 17,000 ka mga kabataan ang mabakunahan. Apan bisan mula pa sa deadline, ipadayon gihapon sa City Health ang maong tahas. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.